Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan di adlaw karong Sabado, October 10, tuig 24 ug karon dayno mag-upload ay taog handumanan sa usa ka awit. Ang nagpadaas wa tampo karon mao kining usa ka babay nga taga Panakan, Davao City. Nya ang atong magtatampo nagda sa pangalan nga Lani. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayang pagpaminaw sa handumanan sa usa ka awit ug di ta maglangan ato ng sugdan ning atong sugilanon. Salamat kaayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Handumanan sa usa ka Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Lani. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pero atik ra. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Panakan, Davao City. Ang atong magtatampo nagdasingan nga Lani. Ma, nanghipos lagi kasi mo mga gamit. Anak, nahibaw ko nga makasabot ka na. Baong sultihan na lang tikas tinuod. Unsa man na, ma? Mularga na ko slaing nasud, anak. Ha? Imo na din mimbiyaan, ma? Magkalagyo rata ninyo. Pero dili buot ipasabot nga biyaan na tamo. Kinahanglan lang yun nga ako ning buhaton para sa imong kaugmaon, anak. O niya si Papa. Siya na lang una mo'y bahala ni mo din, he. Ugma, mulargan ako. Mananghid na lang ko ni mong daan, ha? O, dili na lang ko magpahibaw ni Papa ni mo nga mulargan ako. Nga naman, ma? Dili o yun si Papa nga mularga ka? Ha, ma? Naibaw siya nga digid ko uyon nga mularga siya. Pero gibuhat kaya po niya. Ugwa man lang gani siya manangin, una siya mularga. Dili na gid siguro magpapukong si Mama pa. Ako na siyang giingnan nga di ko gusto nga malayo siya. Nga kung magkalagyo nam lang gani mi, mas maay pang magbuwag na lang mi. Pa, Ay, nasakitan na nas papa ni mo dahil Lani. Nagkasulti lang siya anak kay mahadlok siya nga mawa si mama ni mo. pero nahadlo ko, ante. Basi magkabuwag sila ni Mama. Ayaw ka balaka. Tarong nga pagkalalaki si papa ni mo. Dili siya sama sa uban nga magpadas emosyon. Makasabot raon niya na siya. Nga ang gibuhat ni mama ni mo kay para rasad din niyo. Ante, Ayaw na problema ang sitwasyon nilang magpapa ni mo, day. Ang maayo ni mong buhaton, no? Mag-focus ka sa imong pag-eskwela. Kay mao'y gusto nila nga makahuman ka. Okay? okay, ante. Very good, Lani. Tagog yapon ka og grado. Salamat, sir. Keep up the good work, ha? Karon ikaw lang yapon ang tapon sa klase. I will, sir. Lani! Day! Oh, nga naman ka, uy. Dali, at sa mag-istorya, na ako isulti ni mo.
Unsa ba na nga mura makagdili mahimutang? Kinagduduha magkukugsulti ni mo, ani. Nabalaka ko bagon sa reaksyon ni mo. Kay ngano di ay, unsa man day na? Diba, na-late man kog abot ini sa eskwelahan ganina. Unya? Day, nakita na ko sa papa ni mo gawas din sa campus. Unya? Ngano di ay? Na siya kaubang laing babae, day. Og sweet kaayo sila. Unsa? Day, basin o kami garana ni Papa, uy. Gilain lang siguro ni mo pagsabot. Dili, uy, sigurado gyud ko. Kay kung amiga pa niya, mukis day siya sa babae kung amiga na. Unsa? Day, palitin na lang imong papa o baka kumpronta. Kay sigurado gyud ko sa akong nakita. Day, Mulakaw na ko. oh, sayo ako ni mo mulakaw pa. Maguna pa man ka na ako. Di ba makigdungan man ang takaglakaw na ako? Kuan, na ako'y trabahoon nga, wa na ko mahuman gahapon. Mao kinahanglan ko mo sayo og lakaw. Unsa may trabahoon ni mo? Imong babay? Ah, Nahibaw kong nakailaing babae pa. Siya ba'y rason nga nung musayo ka? Ha? Pa? diin ka nahibaw. So, tinuod di ay. Nga naman. Buwag na ba mo ni mama pa? Ay, kasabot na tos mama ni mo eh. Nga kay ni padayon magid siya sa iyang paglarga. O buwag na mi. Pa? Dili gid ko makatuo nga makahimo sa papa ni mo ani Daylani. Bisag ako, tiya. Nagtuo ko nga love kayo niya si mama. Ang mga lalaki, magpakalalaki yun. Mao nang maglisod na kong tuong lalaki, day. Kay daghang mga lalaki nga magtuo ta nga, tarong. Pero dili di ay gihapon makontentog usa ka babae. Mao na hinungdan nga wa gyud ko maminyo hangtod karon. Si Papa sa dang hinungdan nga. Dili na ko gustong makauyab. Nana ko'y trust issue sa mga lalaki. Ugwa na ko'y saligan bisag kinsa nila. Kay mismo ang ako amahan. Pariharan nila. Huway ayo. Nahibaw ni bas mama ni mo ani? O anak, nahibawsad ko nga maogi ni mahitabo kon, mupadayon gyud kog larga. Pero, ngano ni padayon magyug ka, ma? Kay kaya na kong irisgo ang akong kaminyoon para lang si mong kaugmaon, Lani. Makahuman lang kasi mong pag-eskwela o makatrabaho ka na. Okay na ko, ana. Pwede na kong mupauli diha. Ma, Congrats na to, day! Ni-graduate na gyud taon ta. maogi day. Makatrabaho na gid unya ta. Og pwede na gyud makauli si mama. Ang imo ding papa, no? Wag mo to nga sim graduation. Si Auntie Vina ra gyud nimo mo initambong. Wa ko'y labot kun mo to nga si Odili. Nagdumot ko niya day. Sukad na sila ing babae. Wa na ko'y labot pa niya. Si Auntie Vina na lang gyud ang akong pamilya og si mama. Daylani. Pila ka adlaw na ko sigit panawag ni mama ni mo. Dili man siya mo tubag. Karos amulas nagkaistorya, ante. Katong pag-graduation ni mo. So ayan akong tawag. Basig mo tubag na si mama. Nak, Ma, salamat kay dito bag na ka. Mauli na mabi. Makauli na gid in taon ka kay nakagraduate naman ko. Gimingaw na kay kunin mo, ma. sorry anak. Pero dili na ko makauli diha.
Naa na ko'y kaugalingong pamilya diri sa laing nasod. Unsa? Pareho lang sila ni Papa. Abi na kong pinangga ko nila. Ilara din kaugalingon nilang yun na-una. Ayaw ka balaka, day. Di apa man ko. Dili ti ka pasagdan. O pinangga kaayo ti ka. Dinhi na lang kapuyo o banako. Salamat, Ante. Ikaw na lang yun mo inaanak ko. Good job, Lani. Bago pa ka nga nakatrabaho din pero maayo kag performance so far. Salamat, Sir Raymond. Kaya pag-share na ko Para para matagtigo ang ana. Di ba kay layo ang atong edad? Anyway, available ka later? Let's have dinner. Ha? Gusto ti ka i-treat. Bisag dinner ko sa doon sa office. Saman, okay ka? Unya, kumusta man inyong date? Hoy, date ka dyan. Nag-enjoy ko. Ug day, gentleman kaayo siya day. Gwapo ug humot pagyud. Siya gyud akong ideal man day. Ay, murag na in love din akong beshi wapay. Hoy, bisag kitsa makakita siguro niya no ma-in love gyud uy. Ug ampot bitaw. Karon pag ko naka-feel ani ay. Pero sayang lang kay wag gid kay may magka-moment ba. Kansaon, nibalik man dahil siya sa office. Pero day, kung manguyab gani siya nako, sugton gyud dayon nako. Go! Mao day wa na ko makaabot nimo ganina sa trabahoan. Kay may date ka na di ay. Ha? Ni ato day ka ante? Oo. Wa na lang ko makachat nimo kay nalubat man sad ko. Taod-taod gyud kong nagpaabot nga basig makakita ko nimong mugawas pero wa man gyud. Mao ni pauli na lang ko kay di kusog man sa lang uwan. Hala, sorry kaayo ante ha. Wala hinuon kay naani sa imong pag-adto. Naawanan ka? Wa uy. Na may lalaki nga buutan kayong nihatag na kog payong kay di kusog naman og maayo ang uwan. Unya, nalayo na ko sa building. Wa na ko'y kapasilungan. Ayaw kong igna nga naka-love life na hinuon ka. Amaw, bata pa kaayo, oy. Pero, gwapo ba ya siya, day? Ug ang iyang payong na ay number. Ambot kung iyaha ba ka, ni. Maayo ang tag-iyaha, aron mauli na ko. Tawagi, aron may bawaan mo. Hoy, kalamigo na nimong gikaon. Hinatag ni Raymond, uy. Ambot bitaw nga nung sige siya panghatag og snacks na ako, day. Naapay kape. Para kuno ganahan kuno kung samot mo trabaho. Wa siya kay bawo nga siya may rason nga nung ganahan kayo kabot trabaho. Correct. Inspired by Raymond. Sige na, uy. Mabalik na kong trabaho. Bye na. Okay, chika niya ha. Bye. Amaw ginamikaha, uy. Oh. Hello, Auntie Vina. Makauli kag sayo, day. May importante kong isulti nimo. Sige, Ante. Human sa kong trabaho. Mapauli ko dayon sa ato. Day, nahibaw man ka di ba nga wa na gid ko mutuos mga lalaki. O, Ante. Pero sukad nga, nakailan ni na akong tawhana. Lahi akong gibati. Bisag tiguwang nako pero kung siya akong kauban, mura kong mubata og kalit. Ug lain man paminahon kay tiguwang nako no, pero uyab na nila ako. Tinuod, Ante? Wow! Congrats, Ante! Nalipay ka? Ay, oo, uy. Anong dili good town? Kalipay na ko imong kalipay, Ante. Ni ana siya. Ay, dali, atong sugaton. Hi. Raymond?
Kaila mo? Siya ding akong uyab, Lani. Han, si Lani, akong pag-umangkon. Uy, ang akong paborito nga workmate. Lani, okay ra ka? Nganong mo na magkagkahilakon? Ha? Kuan, ante. Happy lang ko. Nalipay ko kay nakakita na yung kag lalaki nga kasaligan o gimahal kit mo. And I hope nga dili ka binuangan ni Raymond. Kay mahal man kayo kaniya. Di ba, Raymond? Yes, Lani. Mahal ka na ko si Vina. Basta kung asa ka malipay, Auntie Vina. Mausay kalipay na ako. Katawa kong maghuna-huna. Murag yung ko gituok pagkahibaw na ako nga si Raymond. Ang lalaki nga akong gimahal. Mausa di ay ang uyab sa akong Auntie Vina. Pero ako ning gitago ang akong feelings. Kay dili ko gustong masakitan ang akong iyaan. Naglain na lang kog Pinoy-anan o ako na lang giinan akong auntie nga magpaduol ko sa trabahoan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao katong mga higalan kaagi ni Lani nga taga Panakan, Davao City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit kadekulahan. Pero atikra. Diri na lang kukuto. Ang maong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Caen. Ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala at mga sukin di paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tolamanon. Handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Diri na lang